ko. Kinsabay dili ganahan ni sugaling kinabuhi ngadto sa usa kabahan di nga imong gipili kung adlaw-adlaw ni ingon kanimo nga sa adlaw-adlaw ka tugmaon o pilion. Guniti ang pagtuo, ipadilaang daw kalayo nga balaan sagrado. Gabagaran ning dughan ko o kung ugma na ang gera kanunay kung sandata ang pasalig mo